Daghan ang nag-fail sa kinabuhi. Dili tungod kay wa sila ability. Tungod kay di sila seryoso sa ilang ginabuhat. I mean, dili ka kasing ba? Gamay ra nga struggle, give up na dayon. Ayaw pag-expect nga hapsay pirmi ang dagan sa kinabuhi. Usahay mo agi pud kalisod. Bisan pagpaminaw nimo nga lig-o na ka, naadji panahon nga paluduhon ka sa mga problema. Pero ayaw padala. Ayaw hulata kung kanusa ka mahayahay. Ikaw ang mangitag paagi para mausab imong kahimtang. Mao na ginabuhat sa mga tawo karon, sige ra sila paabot kung kanusa mausab ilang kahimtang. Pero wa sila lihok. Ato ba nga ang challenges? Di jud mawala ang problema. Ug permi pong na-eleksyon nga atong makatunan. Bisag gikapoy na ka, bisag wa nay bilib ang tawo sa imo, bahalag way ni suporta nimo. Ayaw i-give up imong kaugalingon. Ayaw i-give up imong pangandoy. Kung mutuo lang ka nga kaya nimo, makaya na nimo. Dili ra ikaw ang problema karon. Kitang tanan na ay problema. Pero timan nga ang reward kay naa sa ulahi. Mo nang tas ay imong pailob. Ayaw wala imong determinasyon. Ayaw wala ang pagsalig nimo sa Dios. Ayaw pud wala ang confidence nimo. Ayaw na sige reklamo kay wa kay makuha ana. Ayaw na hulata nga ayha ra ka mulihok kung gituklod ka nila. Ayaw pud i-blame ang uban kung nganong naa ka dira nga sitwasyon kay ikaw may nagdala sa imong kaugalingon. Ayaw na pangatarungan nga tungod ani, tungod ana, maong nainani ka kay ikaw ang nagdala sa imong kaugalingon. Ikaw ang hinungdan kung nganong nasayop ka. Ikaw ang hinungdan kung nganong naputos ka sa problema. Ikaw ra pud ang kayang musulbad ana. Kinahanglan nga naa kay plano ug dapat muliho ka. Kinahanglan nga mopadayon ka. Bahala gikapoy na ka. Timan nga walay easy life. Tanan ta galisod. Ug naara sa tua kung magpapildi bata.